Naka-full alert na ang kapolisan sa dakbayan sa Sugbo isip pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw sa ipahigayong Pasigarbo sa Sugbo karong Domingo na, Agusto 25. Sa eranta ang detalye nining report. Gipahigayon sa iyo kanibuntag ang walkthrough sa kapolisan uban ang CCDRRMO ug ang tanang naglangkob sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa Pasigarbo sa Sugbo 2024. Moabot sa 2,000 ka mga pulis, lakip na ang augmentation force gikan sa rehiyon ug ang mga multiplier forces nga magbantay sa mga kasikats atol nining maong kalihukan. Our goal is that to ensure that the areas covered by the activities are already secured by that time. Hangyo lang yun na mo nga kooperasyon ani nila, the contingents, the spectators, that they will follow the protocols that we implemented therein, and mo kuan lang gyud sila mo respect no sa ato ang mga authorities nga naa dito sa sulod sa Cebu City Sports Complex. Sa pikas bahin gipaniguro usab sa provider nga pulido ug sagad mga bag-ong ekipo ang gamiton sa Pasigarbo sa Sugbo 2024 aron masiguro nga kalidad ug taas ang resolusyon sa LED wall aron nindot tan-awon ang graphics nga gamiton. Mas dako ang entablado karon nga adunay 60 feet by 120 feet kung itandi sa maaging tuig nga 40 feet by 100 feet. Adunay itaod nga mga bag-ong P3 LED wall outdoor na pulo ka set sa main stage ug unom ka set sa front stage. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.